Kumadao ka sa pagka-congressman, unsa imong mga plano? Gusto nako ang matabangan ng mga pobre. Unsaon man? Ako silang sindihan, kanang akong mga kaigsoonan. Unsaon lagi? Ang ilahang mga kinahanglanon, paningkamutan ako nga matabang. Ayaw ug paulog-ulog. Iboto ang kandidato nga tama ang abilidad ug batasan. T. Tinuod ba siya sa pamilya, sa nasud ug sa serbisyo? A. Aktibo ba siya sa pagsalipod sa husto ug sa kamatuoran? M. Mapuslanon ba ang iyahang plataporma? A. Aduna ba siya'y nahibawan sa serbisyo publiko? Aron mahibawan ang tama, pagbasa, pakigbalita, ug pakigdiskurso. Kahibaw na ko! Ang tanang pobre, akong imugdato! Pagtuon, bantayi ang boto, pag-uswag.